Mao din ni karon ang halagoy guys sa ato ang packing house. Unsa gani? Unsa gani ikuan nimo? Designation sa receiving section dai ka? Sa receiving section mga palangga ang ilahang is nakakan. Mao ni karon naay pack ang tag ko. Matatas anahan. Nauna na siya ang lagway karon diri sa tag ko nya mangutana ta karon kung unsa ang iyang ginatrabaho. Hi Day, say hi. Day bali unsa gani Day unsa gani imong Day unsa gani ang imong kuan kaning bali selection ni siya no. Sa quality quality din ni sila mo diri ta sa Pikas. Kaya naaka hairnet. Hi! Say hi! Nag-video ko. Bali, ang imong trabaho, mag-select. O saan mo siya tawag kanini? Quality. Polybagger. Polybagger. Magkuha ni siya o kanang bag sa saging o sa ribbon, guys. Bali, ang tigsukat. Milibag. O sila Raquel o si Inday. Sila ra duha. Ay, o sa may tawag ana? Caliper? Ha? Caliper. Bago ni siya maabot ang saging sa patio guys is i-caliper pa ni siya para kuan siya para kanang masukod ang kadako kay nabanggoy overcall na tawag no di ba? Overcall. Nay overcall bali kung sobra okay. Kanang puti-puti. Okay. Dari nako. Dari ko. Hello sir, good morning. Mag-discount ko sa kadere. Hi! Bali ka ng kuan, kanang California siya. Tapos, kani siya, kalipiro ninyo dire, sa kanhan, kuan. Bali, kung kuan ka o kung dagko siya, bali, dili siya mo. Overcall na siya. Depende, kung 49, overcall na siya mo na, kung bagon, kung puro 48 ang siya, butangan mo siya gusto ko sa tunga. Ay, mau din ang ginabutangan ni mo? Kani, nilibag ni siya. Daghag nilibag. Mo ni sign sa amo ang isprihan ni siya. Isprihan lang na siya. Okay guys, isprihan lang din ang nay mga puti-puti nga kuan. Nilibag ni siya. Nilibag din na siya. Dayon, maabot na siya dito sa patio dito sa kung tawagan nila? Sa Dihan-Dingan. Sa Dihan. Dayon, sa selektoran. Ay, Kani mo'y patyo na ito. mauba. Sa to pang selector dito. Tira. Ay, di ko karoon ito sa kuwan. Silikron. Dayon, sa weir. Dayon, pasigin. Thank you. Sorry pa ko dari. Naro guys. Naro dari. So may tawagan na doon. Nagkuha og nilibag. Okay. Naro guys. Tapos dayon mag-adto dito. Ang selector dito na. Bali gidihan siya tapos mag-adto na sad siya sa Hi guys, ato dire kini dire is selector ni siya nga area. Bali ginapili dai no? Ginapili ang saging nga pwede o guwapa or hanggang i-remove siya kaya hindi siya madawat sa market. Okay. Mao na siya karon guys. Mao ni ang dagway karon nga ang katong ginabutang din ha. Mao na siya ang selected good na siya for packing. Okay, thank you. Nya tapos diri guys gikan dito sa selector. Diri na weighing area na ni siya. Mao na ni siya karon ang dagway. Kini magtimbang na sila para ilahang mga timbangan. Tapos hi. Tapos dinhi dayon diri moagi na siya diri ang saging. Wala pa lang sugod kay nagmisa mangod. Dayon diri na packing na no. Packing na mo no. Packaging area. Packaging na mga guwapa nga mga crew sa packing house. Dayon. Hi. Dayon dito sa packing.
Dahil usaka na ang saging diri dayon dito. Dito na sa area. Wala lang nakasugod guys kay di ka na timba. Inya tapos ang ilahang wapa nga nagsigig tabi. O sa ganing imong trabaho, ma'am? Ma'am. Kumana na yung ilahang recording bali naga-record sa mga naabot sa mga pagpapalitan baksis. Kung pila ka baksis ang napak kada ERV. Dili YouTube ni. Nanya human. Bye bye guys. Subscribe ni. Bye. Uy, tawag ka ng Gulpilo. Bye. Bye. Thank you for watching. Bye. Bye. Thank you. Ha?